Sa atong ebanghelyo karon, gidala kita sa katapusan na nga bahin sa ebanghelyo ni San Juan. The last chapter, the last part, chapter 21. Diri atong kining bahina sa ebanghelyo ni San Juan, makita nato ang sukod sa duha ka gugma. The amount of two loves, ang pagigugma ni Jesus, ang pagigugma ni Pedro. Kung atong mahinumduman ang atong mga pamalandong ni ining bahina sa ebanghelyo sa atong ikatulo nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, the third Sunday of Easter, mao man ni exactly ang ato ang kining ebanghelyo. Og sa akong nahinumduman, ambot kong nakahinumdum mo, sa nagsubay po sa itong akong pamalandong, mao nga, kini di ang gugma nga giisgot ni Jesus, iyang giagi og pangutana kang Pedro, gugma nga inguntag not of the same level, o gugma nga taas nga level, apan ang tubag ni Pedro kanang iyahara, tawhanon ra nga level, iyahara gyud nga makaya. Anong niingon niini tungod kay lagi kung tan-awon di ay ang konteksto, the very part of this Gospel of John. Kung sa English ra nato tan-awon o sa ato ang pinulungan nga Cebuano, in English, love. It's just one word, love. Cebuano, gugma, pagmahal. Oragyano ra gyud kaayo. Pero di ay, if you go to the original text, how it is written in Greek, no? Lahi di ay ang mga pulong nga gigamit ni Jesus. Ug lahi pud ang pulong sa pagtubag ni Pedro. Asa nato ni makita panalitan nining mga tulo ka pangutana. Ang gigamit ni Jesus nga pulong niini mao ang Greek word nga agapas. Agapas. Pama sa pagpangutanan niya, Simon, anak ni Juan, agapas mo ba ako labaw sa pagigugma sa agapas nimo sa uban? Ana nga. That's the Greek word agapas or agapaw. I do not know asa ang noun, asa ang verb niya na. Apan ang tubag ni Pedro, consistent kaayo. Ang iyang tubag, oo, Ginoo, nasayod ka nga phileo o ikaw. O philiis o ikaw. One word nga abi natog maura na nga level, di day pareho. Sa pagpangutana ni Jesus, agapas or agapaw, yang gipangutana si Pedro, Pedro, gigugma mo ba ako sa samang level o paagi o kapasidad sa akong pagigugma kanimo? What is agapas or agapaw? It is a self-sacrificial love. Kanang unconditional love. Ang matang sa pagigugma nga sakto kaayo sa pagulagway sa pagigugma sa Ginoo. That is the kind of love nga gipangutana ni Jesus kang Pedro. Pero ang tubag ni Pedro, oo, Ginoo, nasayod ka nga philiis o ikaw. Phileo, philia. Sayod man punta unsay meaning anang philia. It is a love among friends. So sa ato pa friendship ra gyud, diha ra gyud nga level ang makaya ni Pedro. Murabag sa ato bakaron miingon ta, murabag pangutanon nato, panglitan pangutanon nato. Pangutanon ninyo inyong mga anak. Anak, kanang gigugma jud ko nimo as a parent. So ang tubag sa anak, yes pa, parkada ta. Pagingon anak ra ba? No? As a parent, lahi magumigugma ang parent no, kaya sa barkada. Pero ang tubag na gyud in taon sa anak, yes pa, yes ma, barkada ta, friend ta. Ingon anak ra gyud. And diri sa to ang pamalandong nakaingon ta nga consistent kayo ang pagigugma sa Ginoo. It is really of that same level. But then
ang kapasidad ni Pedro maorag yun. Mao nga sa katulong higayon, lahi na nga pulong ang gigamit ni Jesus. Dili na agapas. Nag-usab na siya. Sa katulong higayon, iyang pangutana, Pedro, atod pa niya, Simon, anak ni Juan, gifeliis mo ba ako? Usab na siya. Anong nag-usab man? Dili kay ingon nga iyahang gi-downgrade ang iyahang love. No. Ang iyahang nga, kung unsa ang kapasidad ni Pedro karon sa pagigugma, if that is the amount of love that Simon could afford to give to God, so be it. Sige lang. Siguro, kung nahuna niya, it is best that we start that way. Maayo ra pod nga magsugod ta ni ana. Ni anang gamay nga kapasidad sa gugma, tungod lagi kay mahimo pa na siya nga mo full-blown na matang sa pagigugma. So God, may just be contented with our little loves because He Himself knows that we are capable of loving more. Maabot gyud ang panahon na makahatag gyud ta sa atong kinatibuk-an sa atong pagigugma. Mao na nga diri sa ebanghelyo, ipadayon sa Ginoo ang pagsulti niya kang Pedro. Mamatod pa niya, kanang sa bata pa ka, ikaw rin magbako sa imong kaugalingon, and you can go to places wherever you go. Pero pagkatigulang na nimo, lahi na ang magbako sa imong kaugalingon, ug dadun ka sa lugar nga di nimo gusto. Ug kini matod pa, tambingay ni sa matang sa kinabuhi nga si Pedro mamatay, kunya muhalad sa iyahang kaugalingon. There you go. Ang si Jesus mismo nasayod that yes, si Pedro kabalo siya muhatag sa bugos nga gugma, that great capacity to love, but then ayaw sa aron, dili pa siguro siya ready gyud. Dili pa siguro ingon nga mature gyud kayo. Ginoon napamatud-an gyud that even to the point of death, ipamatud-an ni Pedro nga kaya gyud niya na muhalad siyang kaugalingon alang sa pagigugma niya sa atong Ginoo. Nasayod ta nga bisan sa kapait sa iyahang mga paglutos, even to be crucified, inverted crucifixion, iya ka na giantos. Bauna nga matang sa pagigugma, di ay kaya ta. No? Kaya gani sa unang pagbasa, creative kayo si San Pablo. Kagahapong adlaw, sayod ta nga dito sa Sanhedrin, sa Caesarea, si Pedro gidala sa kining sa korte, no? Ug nga diha nato makita nga very creative kayo si Pedro. Wa siya na siguro nahadlok yun siya sa iyahang kaugalingon nga kamatayon ni ana. Pero gani gihimo pa niya nga higayon nga iya gyapon nga gisangyaw ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Bahala nang mag-away ang mga Pariseo ug mga Saduceo. Kay ang mga Pariseo tuo man sila nga dunay pagkabanhaw, dunay kalag, dunay anghel. Ya sukwahi man na sa mga pagtuo sa Saduceo. Wala may pagkabanhaw nila, samot na walay kalag, walay mga anghel. Hinuon nag-away, hinuon sila, no? Namatod pa tungod sa ilang pag-away o panaglalis nila, pagbira-bira nila kay Pedro, nahadlok ang gobernador, basig magisi ang lawas ni Pedro. Unsay gihimo nila, no? Giprotektahan na hinuon siya sa gobernador. O karon ato nadungog diha sa unang pagbasa nga kanang dadon na noon siya sa Roma. Ang emperador na noon mo istorya niya. This is very critical. This is very important point sa ato ang unang pagbasa. Nganuman, in the past 2 days, nadunggan nato nga sa dihang gilutos si San Pablo, sa pagkagabi ni ana, nagpakita ang Ginoo kaniya, nga naghatag kaniyag mensahe nga nag-ingon, kining imong mga pagsangyaw karon dadon nimo sa Roma. Karon na hinuon, makaingon ta, you see, bisan di ay sa mga panglutos na, no? Gihimo, very creative kayo.
makaingon ta sa ato ang pinulungan karon wais, no? Wais kaayo si San Pablo. Siguro free or free ticket siguro siya muadto didto sa Roma. Ug didto na niya isangyaw ang maayong balita. Kay paatubangon man siya sa emperador. So mo na ni siya, mo ni nga ang Kristyanismo paabot na gyud ngadto sa Roma. Salamat sa creativity nga gihimo ni San Pablo. Makita nato nga grabe gyud ang iyang pagigugma sa atong Ginoo. No matter what the cause, ang importante nga iyahang gihatag gyud ang tanan. Nasayod ta nga didto gyud niya gihalad ang iyang kaugalingon hangtod sa kamatayon sa Roma. O mga igsuon, we are also faced with the same challenge. No? Siguro matag-adlaw ang Ginoo nangutana kanato. Unsa man yung paagi nga mapakita nato ang gugma. Na ako gi-screenshot nga ana nga question. Some sort wa na ko na memorize kayo how it was worded. Pero ang matod pa sa maong pangutana, no? At what amount does love demand of me? What amount does love demand of me? Unsa man ang sukod sa gugma nagipangayo kanako. Indot kayo nga punto siguro na nga ato ang pamalandungan, labi na nga nangandam kita sa atong kapagsaulog sa kapistahan sa Pentecostes. Sa Pentecostes na sayod kita na ang balaan nga espiritu nga ani kanato naghatag kanato og gahom, usog ug kadasig sa pagpakita sa maong gugma. Amen.